Hey guys, what's up? It's Angela. Welcome to another vlog. Today is March 23, 2019. And it's currently 1:28 PM. Agenda for today kay moadto kog SM City for the meetup. Na anay mga namalit. Shout out ninyo. Shout out nilang Arnel. Pero ati ang iyang mukuha. Ni Hana, ni Ninya, og ni Maylin. See you guys later. 4 PM ang meetup sa SM. Mag-isa lang po ako ngayon kasi sanay na po ako mag-isa. Charot lang. Commute galorta. Kung ako mag-commute ko pa dong SM City kay mag-con ko no, maghabal-habal pa dong ubos, then musakay kong jeep pa dong sa lawaan man siguro na, basta naay ka ng kuan sa may bus, and then may bus ra ko, naraman na sila one trip siya, Talisay to SM City, nasay Talisay to Park Mall, na po'y Talisay to SMC side. Natubuan na po ko og padong na unta ni wala ang akong bukdiri nya, tubuan na po ko bag-o gabibo ba. You know what, I really need to sleep early na pod, pero may nalang ko kadlawon, pila na kaadlaw. I mean, ever since nabalhin siguro may kay kadakadlaw na jud ko matulog, and dili siya healthy para nako. For our second agenda kay after sa meet up, moadto ko ilang mon, modritso ko ilang mon kay mag-collab me, and then after sa mong collab kay mag-walwal. Magsugat mi sa birthday ni Mon. #sugat sa birthday ni Mon ta karon. Mag-try ko vlog, mag-ilis ako, mangandam sa ako. Gikan ko na limpyo, pero murag hugaw maghihapon ng kwarto. Ako sanay pang arrange no, kakatag ba? Wah! Okay, so human ako. Ginawas ako kadayot, no? So, man akong OOTD. Kibaw mo, if wala gani manunga, kay okay ra kay na ay back up. Kay naa silang shy, makikita silang shy. Labad-bad ako kung uwapoy kaon. Before dito mo hawa, no? Mag-Instagram sa ako. So, man akong setup. Kabibo ba? Okay. Pang Instagram na siya. Update no, alas 4 na yun. Karoon pa ako naabot, and then ako na-meet nga usa. Hi! Usa ka na mo name? Alele. Hi, Hana. Hi, Hana. Usa tayo mo shoutout kay? Christina Balili. Hi, Christina Balili. Thank you, Aganola, ha? Thank you, Hana. Yes. Hi ko naman. Hi, Ate Mon. Kay Elizabeth Gabuya, I love you. Gihamon ko ni mo. Gihamon. Gihamon isa imong kwanti pag umangkon. Baliw lang post. Hi! Say hi. So, nanadere ang second, and nahangog hapon ni Momon. Hi, mga kadayon! Laban lang, tanong! Ano, smile? So, na ako karon sa food court, ako gimit silang shy. Dagang kay tao, bitaw, huwag expect na dagang kay tao. Sale karon na. Mauday. Na silang shy. Hi, no. What's your name? Nicole. Nicole. Hi, Nicole. Hi, friends. Oo, kakuan ko nimo, kabantay ko nimo sa Twitter. Ilang kong gikuan na, giapilan, og milk tea. Asa mo gikan? IT. Milk tea? Sa IT? Char lang. Uy, wala yung kaon, eh. Bigoto. Musta naman mo? Atong tilawan ang milk tea sa bago nga milk tea place sa IT. Pila ilang kuan? Ani? Original dyan? 1 pound. 130 ka saan? Okay, pero dako siya. Ay, magkalibang nga. Ay, ba? Ay. Yung saan yung pagsigo? Col, kaduhan ako, Col! Diri ang straw! Iyan, ko ba ko? Oo, diri saan ako pagunod. Ano, di man ba siya dahil ko diri ba? Yun sa Manila nga. Visit. Mag-design na yun yung heart. Arade ay. Taste test. Bird light favorite. Kuan sila ka naman. Normal. Ice, sugar, anak. Umura. Ano mo isad? Mas matilawan ako ang tea niya. Nag-milk tea ba siya kung white tea? Tingon ba nga? Mag-meet lang ta sa bed talk. Then doon ko. Kung sa tunay ko imong ko ano siya? Ha? Oo, din siya. Siya ko siya. Oh, wala. Ay, dili. Uwak kayo. Siya, wala. Nahiya ako. Mauna niya akong pinaka-last nga i-meet. Ay, saan ganun na pala? Anak.
something ha. Wala kita ro. Ari something. Bye-bye! Yes, okay na. Makaadto na ko, pero wala pa man si meunnie sa ila ha. So, maghuwat na lang sa kog mga 5 para madto na ta. Okay, update na anak ko sa gawas ilamon and I think wala pa si Mon. So, time check, 5:54. Wa jud gikaon. As in, akong gikaon ra nips niya. Nag-milk tea pa ko niya. Pero, man hinaon ko naka-feel og kagutom. Pero laban ra. Kasi sabi na ni text. Pero siya plano mo text. Dere. Char lang. Okay. Laban ni mo. Akong plano i-collab with Mon kay What's in my mouth challenge. Pero ako'y nakalimot kung unsa akong mga dapat dad-on sa kaninga challenge no. So, laban lang nako. Tanaw lang nako kung unsa ako mabuhat if makathink kog lain nga video or challenge. Basig dili na lang mi maghimo og video sa akong channel pero mag speed eating ni Mon. Mo ni yung gilakaw karon dito sa JY. Haggard ba na ako? Wala na akong na paday akong peach nga eyeshadow. Hey day. Ay ikaw ra day usa? Bibo ba? Abi kog kuan. Ang bibeng. Asa man sige, day, yes, day. So, naningkamot jud yung ante, oh. Nag-grocery jud siya para sa iyang video. Yes, sir! So, kibaw mo jud mo nga, wala ko'y kaon so kadganihan, no? Pero, daghan-daghan sad ni, oy. Tanawa lang sa channel ni Mon. Mona ni siya akong dinner. Micho. Ate, bayad na ho. Ayan, come here. Nawala na akong peach nga mata. So ako'y mag-makeup ni Mon karon. Pero para sa video, katawa jud to comment nga. Ikaw ra jud ati Mon akong nakit-an nga kanang magbutang o kanang magkuan ba diba kasagaran dire man na nga dire jud. Ikaw ra jud akong nakit-an. Sige na magkabang mga lang. Ano na? Karon pag ikaw nahutdan no? Sa birthday ba? Sa birthday ba? Kapit na lang kagkuan. Ay, wala may kuan no? Wala may L'Oreal. I feel ako mas okay na. Kaong kagpilo ka? Buyog ba? Bukat kay sila. Ay, ikaw may pedigree. Pedigree pa mo. Kurot isa nga latag. Tuluro ka adlaw. Mag-uul. Yeah. Muna iro. Iro. Ano na yun update sa naong ni Mon. Ang buti makita. Nagam siya ilong. Nagam siya mata. Nahuman na may og make-up. Ipakita sa imong naong day before na mawala. Ay, wala pa daan na siya ikuan. Kana. Dahil na dyan, Jasper. Kauwaw na. Stop shaking! Charot lang! Kauwaw na. Oy, dahil na sa Angela, bay. Piyong ka na yung... Char lang. Patay mga... Kagigutom na si Mon. Yung na napas mo. Yes, It's my birthday. Dahil para napas mo. Asan na yung cake? Nag-ilis na ko og black kay di ko pwede sa channel ni Mon if dili ko mag-black. So nahuwam na lang ko sa iya. Ready na me. Before me mag-start ako sa i-curl ang buhok. Diri na ako ma-practicean ako pagka HMUA. Ganun. Nana si Raybird. Ato siya i-prank. Charot lang. Ato siya i-prank. Charot. It's Angela, day. Nag-shoot kay speed eating challenge. Mình siente. Namugo kay Mon. Alam Pa-curl sa buhok. Yes, day. Straight lang siya, day. Yawa siya, day. Action first, day. Yawa. Tanawa dong first kulot day yawa. Yawa, libo ba? Parang kung magdibuan nila. Magdibuan nga sa interest na. Mobile ko mo niya. Dili. Charot! Kasi dagay, kasi dagan ta. Okay lang, sakto lang. Okay, update. So far, duha pa mong naka-on dire no. Ang first kay chicharon which is lisod jud kaayo siya tonlon og usapon. Nya natukan ko. So ami tubigay and then dagko kay ang mga chicharon and then second kay marshmallow and dili ko hilig og marshmallow kay tungod sa iyang pagka-sticky nya mura ko permi ko digwaon ganin. Mabitaw ako chubby bunny no sa akong sa akong channel kay apil di jud og mga chubby bunny. Thanks, Day! Mon! Happy birthday, Mon! Long na! Happy birthday, Day! Happy birthday, Day!
Hey guys, so lahit na siya nga adlaw, no? And today is March 28 and ang akong agenda karong adlaw is mag-makeup sa akong best friend kay ring hop niya. Mag-commute raman si Beshykik. Di sa ko mag-heavy makeup ron. Nakabantay ko nga kasagaran makeup artist kay Junus na mag-makeup. Char lang. Diba to? To be honest, no? Ganahan ko mo try nga mag-makeup og lain kay so far ang akong na-tryan nga makeupan pa, no? Sa lain kay akong ate, akong igagaw, Simon. Oh, moro na niya akong. Ganahan ko mo try og makeup sa laing tao. Feel ako nindot kaayo or lingaw if magkuan makeup sa lain. Dili pa man sad ko hinuon ingon nga maayo pa with color siguro niya akong material kay. Pero siguro pohon kung mahakuan ko kay if okay kay mo palit siguro ko materials and shit para sa kanang pag-makeup gid sa lain. So karon kay magpolbos og kilay and then lipstick lang ko gamay kay hasulan ko mag-make heavy makeup niya mag-commute. Naibag-ong K-pop song katong sa Everglow and then familiar nga part sa ilang kanta. More siya ka ng part sa kanta ni Ariana Grande sa iyang Thank You Next. Og everyday niya nga kanta ata everyday, oo. Grabe dyan ang breakout star kayo ang nang sa inyong Beshykik. Oh mga grabe din sa ko ilong pod. Wala naman ako masyadong nilalagay sa mukha ko kasi yun nga baka isa din yun sa reason kung ba't ako like nagbe-breakout ngayon kasi wow Tagalog kay kuno. Diba nag-stop nga ako na maglagay ng mga skincare shiz tapos bigla na lang ako nag-skincare ulit. Yung nakakaloka is different products na naman so parang medyo kasalanan ko din. Char, Tagalog. Sasad na ako, no? Wait lang ha. Everglow. Linan. Loading. Meunnie ako makeup and then nagdako curler kay HMUA na gid si Ante Charles. Magpaka HMUA ko. HMUA. Diba na may kanta si Ariana Grande nga everyday na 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 everyday na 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 everyday. Pero nasa overpowered kasi lang ang rookie. Wala na bita ko kwarta ron. I'm broke as fuck. But anyway, I'm broke cause nipalit ko og army bomb. Like, no regrets, no? Dugay na ko ganahan mo palit og army bomb and timing nga nakakita ko sa Facebook. Watch out mo sa akong unboxing sa army bomb. Uy, bomb na bomb. Gisugda na namo ang uri mo. May gani kadara si Wayanet sa iya. May wagang fit me. Kami Charlo. O saan ni may imong buhok day? O pag ganis makeup pa buhok nang dayon. Ilaso na tayo. Superwoman ka. Ako'y na jila. Ay nako. Ano na yung makeup artist? Nagigil pa sa Mingla. Naabot sa peruno. Kay may man si Wayanet sa kilay sa siya ang mo buhat sa yalik. Parang tutulog na. Este, makayawan ko. Ang sentimeter dahil. Makayawan ko maginawa dahil. Ganahan mo magpakilay ni Wayanet. 150 lang. So ano siya yung eyeshadow, shimran, yung gold. Kaday ng ginto. Kaday ng ginto o kambal sa mga mata. Bebe. Maguba ni uli jugo day. Yo guys. Finishing touch. Ako may naigo. Bali day. So pretty. Payag ako yung tajel. Sige day. Niya pahatod lang mong friends. Makeup artist. Asa siya? Hi, how are you? I'm fine, thank you. How about you? Fine too. Unsay ko agus sabi? I don't feel any pressure. Ay, nakita kong isang babae. Di ko malimutan ang kanya imahe. Yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Retouch sa gold. Dagalong isaya. Tira ba? Uy, kabilasa basta kong bugas eh.
So, nahatod na namo and na managyud tanan ang mga humwa. Nahatod na sa mga humwa. Yeah. Asa naman to siya? Kalimot mo ko sinong. Si color. So, ato siya, after an time check, 5 na. Ay, dara. Paan na, 4:48, padong na mi. Ato may magtambay ilang waya. Yung mga on mi og siomai rice. Let's go. Let's go. Hi friends! Long time no see. How are you? Anong pinagkakabalahan mo ngayon? Wow. Bayad? Charot! Bayaran ka? Oh, pwede. 20 ra per second. Man na, bye-bye. Charot! Mas nauumi, kinakisakay mi. Monica, dalhi lang may og ka ng tira-tira diha na. Wala, uy, katsaka na ako. Grabe na gid niya akong bugos, uy. Wala ni nako siya gihilabtan kani. Pero ni tubo lang siya maayo. Update, so naami ilang wayanet and nag-take out na lang mi og halo-halo. Wala siya ko nag-crave og halo-halo. Yan ang plano gyud kay siomai then milk tea kana may milk tea diha sa ubos then kita ko nga kalimot ko nga naman dahil sauce sa mga to, okay, sauce na this. Ay, nakita